Makes sense. What if? Pero, what's happening nang gaano? So, hi, good morning. This is Sir Tubbs. Welcome sa tong second day sa atong pag-vlog of 34 days na nata sa tong tag sa kabalay para mag-home quarantine. And anyway, ako ang i-share ninyo nga content today is that daghan kayo ang nanggawas nga mga news. I don't know kung fake news ang uban, I don't know kung legit ang uban. As long as nakita na ko siya sa social media, I want to share it with you para makahibaw po ta kung unsay mga dili angay tuuhan o unsay angay nga tuuhan. Okay, unang nakmakita na to sa social media, kanadyong rant, kanadyong ilang pag kancaw sa ato ang presidente. Nga unsay yang nabuhat nga nung naiani ang Pilipinas, mauni-mauna ang mga pobre, wa tagae. Pero wa na to huna-huna ba? Nga unsa ka delikado, unsa ka lisod nganing atong atubang nga krisis karon. Kung ato'y kumpara sa laing nasod, let's just say America. America kinadatuan ang nasod kumpara sa tuwa layo ra kita, di ba? Pero look at America right now. Grabe ang death toll dito. Grabe daghan nagpatay dito. Oh no. Let's just say I don't want to say any bad words towards the president because sa America ni ha. Pero kung atong i-base sa report, America is dato nga country, tapos sila pinakadaghang patay. Kay daghan man pud silang tao. But if you compare America to China and India, mas daghan ang tao ang China. Mas daghan tao ang India. Pero nganong inaingana man ang America? Nganong ingana man ang nahitabo sa America karon? Kay gumika na sa usa ka leader. Lidero. Nya kung sige tagkan chaos. Let's go back to Philippines. Kung sige tagkantsaw ni President Duterte, tanawa na nga gitrabaho niya, gitabangan tag maayo, ni react siya, ay dili lang kumusulti kung na sayo ba yang pag-react or nadugay yang pag-react. The thing here is ni react siya, yang gitabangan ang mga tao, pero mas nindot jud unta to og nasayo-sayo to nga pag-react. And di man lagi ko kasulti kung nasayo ba to or nasakto ba to or nadugay ba to, kay I'm not an expert to that. Pero kanunay na akong gina-check sa news, appeal jud sa ang America. Nya tanawa ilang president karon, sige sangka sa mga governor sa lain nga partido, sige siya pangantsaw, kay gitabangan na lagi nganong mangayo pa jud og daghang tabang, especially sa New York City si Governor Cuomo. Nangayo man to siya og kanang additional ventilators, then ang gusto ni Trump mahitabo nga murabag enough na to ba, kay nakatabang na siya. So unta nga nagandam kuno ang New York City sa wa pa kuno mahitabo. But the thing there, he's the president of the state, di ba? So under niya tanan, dapat iyang tabangan tanan, mo react siya sa sakto. So nahitabo ron pinakadaghan og patay America, pinakadaghan og case America. So ma-determine na to nga nadyo'y lapses din ha, di ba? Ang nakapait ni Trump jud president sa America, kay dili siya mutuo sa mga expert nga naa sa iyang kiliran, silang Dr. Fauci na patoy nigawas nga iyang fired. But if we go back here in Philippines, wala jud ta makadungog nga si President Duterte iyang gitangtang si Secretary Duque. Pero nay mga senators noon, senador noon nga sige rag putak, maliban lang sa tarong ha. Maliban lang sa tarong akong balikon nga nitabang man po ng uban. Pero wa sila kaoyon, kay of course ang secretary sa Department of Health mao man jud na ang maguna. Dayon si President igo mo execute, then mga isig advice kay si Duque man ang expert in regards to health. So kung natay angay basulon, kung naa manggani tay angay basulon aside sa President si Duque. But do you think
makatabang nang sige na to yaw-yaw. Do you think nga ma-lessen ang atuang COVID casualties if magsige tag yaw-yaw? Di ba dili? Kung kamong mga senadora mo, kung magsige ramang dyanin mo o kamantay mo, Secretary Duque, panabang mo. Panabang mo kay hinon. Uma, adi mga expert. Hindi na ni health mo lang. Sinagdan mo lang. Sinagdan mo lang. Mga balaod mo lang. Oh, come on. Come on. Lampa mo yung matabang aside sa maghimo mo balaod. You can do in your own little way. Di gina little kay sinadurgun mo. Kami gani, dili lang siguro po may mangwinta, pero in our own little way na aming matabang sa among community para ma-lessen, ma-flatten ang curve ning kini maong nga pandemic. Daghan kay mga buluyagon. One thing kung ako lang ha, one thing nabantayan ako unsay problema ning nga sitwasyon nato karon no. Dili man jud ang sa taas, dili jud ang sa taas, kundi ang sa ubos kining kapitan, kining mga kagawad nga nagdumaan ang certain barangay kay sila mismo kamo hinon-hinon. Kamu jud nga tagi barangay kung kinsa yung gipili nga kapitan o kagawad mobalik ra gina ninyo tanawa oh. Di ba naka timing mo bongbongon GG mo kamo naka timing og mga tarong oh, maayo same po na after sa kagawad kapitan adto na sa mayor og mga SB og SB councilor niya kagawad sa lungsod or kagawad sa syudad. So depende na kung inyong gipili nga leader sa inyong lugar tarong po ng inyong nahitabo diha. So anhi kining nga pandemic COVID-19 anhi na to matest, anhi jud na to matest kung kinsay may lucky in regards to the local and the barangay, the LG, the municipal or city, then adto sa probinsya, the governor. Kaya ngano di isa ingon sa pagpanghinambuga taga-Bohol ko, pero wa jud ko kaila ng governor ya personally, pero nakaibaw ko kay mo manay akong gi putaran, pero dili ko ganahan masulti ni kay abi pa lang ni dai ko ni wa ko na muliti kapod, pero believe kay ko kay ngano siya ang pinaka ka permiro nga ni react nag lockdown sa Bohol. Let's just say dili siguro total lockdown, but iyang gi paningkamutan nga ma-prevent. Kung musugot pa lang mo, inyuhan ang Luzon, amo, didiring Visayas, o Mindanao, paglaihi mo diha, kami diha. Kaya Presidente Duterte, siguro paminaw na ako, o ipulaan na ninyong, wala lang na musulti, pero ikapoy na ninyong mga kanahana, badlungon kayo. Kapitan, kagawad, nagpasabong, pag-sure mo diha eh. Duwa mo tabanog nga anak ra mo sa iyong bay, tabanog mo sa iyong bay anak ka sus. Pero din siya advisable sa syudad, ah kuan lang ni one way or another nga malingaw ninyo yung kaugalingon, you create something sa inyong kaugalingon nga di mo makahasol sa uban. Tabanog okay ra siguro for us here in Bohol, kay layo mo misa kuan kusupugang yung kidaplin mig dagat, pwede ra nga. Kung magtapok na, dapat dili, pwede. So, depende ang usa ka balaod or executive order nga gihatag sa inyong kapitan, I mean, mayor, pag sunda lang yun inyo. So, ang tarong nga leader, you know, tarong nga kapitan, tarong nga mayor, bahala kontrapartido na sila, basta in terms or sa panahon nga naay pandemic, naay panahon nga problema, magkahiusa ba? Unta nga dili ta mapariha sa ubang nasod, particularly America, nga if wa mo kay baw sa Amerika is ganahan ang mga tao nga undango na ang lockdown nang gida nag-armas kay dito pwede man jud ka magdadag armas basta license lang, daghan pa ganin na pwede dadon armas. Kung ako masayop sa state to sa Florida, akong nabantayan nga gusto sa mga tao na dapat iundang na ang lockdown kay mga matay kuno sila kay sa nara sila sa balay kay gana hilig man ang Americans og party. Di man ta pareha nila, pero nay uban na to dire nga kinahan pug ingana. Sumoto siya guys. Hopefully nga dili na to i-bash ang atong presidente. May pag atong tabangan atong presidente. So in our own little way, tabangan na to siya nga ma-prevent
ang pagdaghan sa kaso sa COVID, ma-flatten na to ang curve. So, hopefully nga, mahuman ng COVID-19 kay hustle na kayo, ginahanasad ko mo, atong Cebu kay, kahit sa trabaho o sa atong mga kuan, loved ones, napuntay, napuko igsoon dito, akong igsoon na sa Quezon City, untag makauli na to. So, hopefully mahuman na ni. Bye-bye.